Noon siya naman yung bataan na masura na may dira. GM! Nagusto ka dira. Ay, hindi. Hugam kay na dira. Kita ko. Remote oh. Ano yan? Kini kang B-Max ba? Uy, gano'n nakasure mo ka. Oh, may kini high-tech mo kini. Mas high-tech pa ni. Kasi may ka-high-tech daw, ano ba? Kani siya remote ni. O dahil Si kabalik ko. power. Si power. Makakuan ni, uy. Ilikad. Kuan kay ni. Murder na testingan. Bet, testingan na to ba? Kana to testingan. Ayaw buong mga kauyin. Saban ta ng papa ron. O kana. Na, Kana open mo na. Ayaw uy, unsa man taon mo. Oh. Asa man ko kana eh. Kana oh, kana. Testingan. Kana. Oh, kana. Apil-apil mong ka. Oh. Hawa dali Ayaw, na hawa. Amo na. Amo ara man eh. Hindi na labot okay, labot na eh. Okay, labot. Ay, suggestion. Sulayan natin karon. Ge, sulayan ka. Ge. Sige. Ayaw lagi. Ala si Papa. Yes, Papa na hutang. Hey, asal mo ito ya? Sa agriwa rin. Asa, sinilas na to. Asa, bidulan natin. Magdamay gining mga bata ba? Magdamay gining mga bata yun. Nga, ikaw may hutang. Ha? Ako ha? Ano kami yung pa? Uy, wala ka. Utang tulong mo sila. Ikaw mag-dinilingan ko. Kadako sa kagaya, nasa ka na to pa itaon si Papa ni. Hindi ka na hinungdal, magwad mo.